Yehe, makandos oras sa Pilipinas, alas 12:24. Sige makandos sa, mayo nga udto sa tanan nga naminaw karon, ning takna nini nga kautuhon. Alang sina nga mga greetings makandos, pwede mo nga makatawag or makatext sa to ang numero sa Smart 0969-484-5454 ug sa Globe 0956-664-7734. Ala tawag or text mo anang mga numero ha. Kato nga dawaton mga kahandos. Sige makados sa tanan-tanan nga naminaw karon nga katong wala po ibang tawag, wala po ibang text makahandos. Pwede mo nga maka-comment sa tuang pag-live karon sa Mickey Band. Nag-live ta makahandos sa Mickey Band atong this year makahandos sa Star Radio Tayasan o Ronnie Librado. Pili lang mo asa mo comment makahandos. Apan pinakamayo arsyon jud nga mabasa makahandos ato mo comment sa Mickey Band. I-click na tong live diha, patingog atong live parang mabasa na to ang inyong mga comments diha mga kahandos. Sige makados sa tanan-tanan nga naminaw karon sa to nga panag-uban diha sa Barangay Kambay ni Day Renita Bidal. Nga kanunay ni Bay Larry Bidal kanunay nagmahal. Diha sa Barangay Santa Cruz maghandos ani Kapitan ex-Captain Lokdoy Grapa o karon kasamtangang Konsyal Lokdoy Grapa. Sa magkadusas tanan-tanan nga nabinaw karon diya ni Bay Hanley Samyon nga kanunay sa pagpanggang pagmahal sa iyang asawa kanunay champion. Sige makandas na maglangay arita sa tong mga pasiaw nga tong hatagan og pagtagad nini nga takna nini nga gahaponon makandos kay medyo na langay na ta. Tita maglangay ano ka ng mga pagkatawa tong hatag og pagtagad gikan diya sa Barangay Matuog gikan ni Bay Romeo Pidad nga mo kantag Bilis Navidad Bilis Navidad unya gikwan sa tong ihigala makandos ano higalag igaga mo ihigala muna ginay pa ito makandos si Byron ni Bay Haskang Higala but pasabot yung mga Haskang Higala ang but pasabot na maghandos nga may mga pirting higala daghang higala kamula dyan una-una diya ka na ba yung higala daghang higala mingi ka nga si Byron ni Bay Haskang Higala but pasabot anak daghang higala daghang amiga sige makandos na maglangay ano ka nga sulat pasiaw sulat pagkatawa gikan ni Bay Romeo Pidad gikan diya sa Barangay Matuog nga ang iyang pagpanggag pagmahal siyang asawa maoy ang iyang bugtong responsibilidad o na sa gugma sa lain di nagyud siya magpailan pahala na magugmahag ihalad o ipang tagtag balag siyang atubangan maghubad maghubad sa mga Bisaya o Ingles. Sige makandos aniya ang pagkatawa ni Bay Romeo Pidad gikan sa Barangay Matuog.